Nakapangandoy na baka nga makasweldo og 24K kada bulan? Ang pangutana, andam na baka nga mohakot sa oportunidad? Ang trabaho sa Saudi isip household worker, dili lang pasabot nga nanarbaho ka. Layo ka sa pamilya. Pero ang imong pagpangita ug mas maayong kinabuhi para nila mao ang tinuod ng mahug sakripisyo. Ang imong 24K nga sweldo mahimong pupunan sa imong gipangandoy nga balay, negosyo ug edukasyon sa imong mga anak. Ayaw kahadlok musuway kay ang imong kalampusan mag-agad sa imong desisyon karon. Sa mga gustong mo-apply abroad, PM na sa Allen Cares or tawag sa 0946-103-6691. Kay sa Allen Cares by Inquin Agency, safe ka!